A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. This Mass is offered for the following intentions: healing, Josefina Retuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Judith Escudero, Tate Segura. Good health for Chan Chin Lam and family, Nathan Thomas Ho, June Sala and family, Attorney Payongot and family, Arlinda Paras and family, Florencio Uy and family, Eddie Aya and Joan Tejedor, Boy Nelly Clarin and family. Special intention: Reparina and Fernando Banzon, Elena Reyes and family, Joseph Jean Maaghap and family. Thanksgiving, Nick and Zanny Villanueva on their 30th wedding anniversary. Safety of our migrant workers and OFWs. For the repose of the souls of the following: Juanita Gotianoy Uy, Emma Donato, Emmanuel Sanchez, Mercedes Codes, Felix Reyes, Benvenido, Gamaliel, Sergio, Ingracia, Tekwa Suy, Jesse, Egberto Lucia, Benjamin Ceniza. Concesa Uy, Guadalupe Canton, Virginia Guzman, Jose Yanong, Conciso Go Macias, Lilia, Placido, Pedro, Lourdes, Edgardo Mayol, Apolinario Cabilian, Asuncion de Balucos, Bernardo, Isabelita, Edna, Anthony, Nenita, Juanito, deceased family members of Barbara Pantoja, the departed media practitioners and all souls in purgatory. Unang Domingo karon sa Kwaresma, nining santos nga misa, atong ihalad sa atong Ginoong Hesukristo ang atong mga kahuyang, aron pinaagi kaniya ug uban kaniya, makabaton kitag kusog sa pakigbatok sa tanang pagtintal ug pagsulay. Mabuhat usab unta nato ang mga balansayon sa pagpenitensya nining panahon sa Kwaresma. Long have I waited for your coming, home to me.
Sa ngalan sa Mahanog sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsunan, ato nang gisaulog ang unang Domingo sa Kwaresma o sa atong santos nga kasaulugan karong buntaga, atong ipadangat nga to sa Ginoo, atong mga tagsa-tagsa nga katuyuan, apil na ang mga katuyuan nga atong gibasa sa sinugdanan ining santos nga misa. Ilabi na mga kaigsunan, atong pangayuon, pinaagi ning santos nga kasaulugan, ang grasya sa Ginoo aron kita makalahutay sa atong mga buluhaton karong panahon sa Kwaresma. O karon mga kaigsunan, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako yamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria kanunay pulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuoy-ig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug tudloy kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Henesis. Unya, mikuha ang Ginoong Dios og yuta, ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuy pa niya ang buho sa ilong sa tawo sa makabuhing gininhawa, ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya, naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan,
o gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga mga ayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan. Ang tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babay, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Ug mitubag ang babay, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya, nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya, nga nasayod, unsay maayo, ug unsay daotan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon, ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hukasi akong mayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kay gilakong akong kalapasan ug ang akong sala. Kanunayan niya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ko, nagabuhat ug dautan sa imong atubangan.
nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, kamaatinhi ka nako, Dios. Ug usa ka makanunayong Espiritu, baguha sulod ka nako. Ikaw ako isalikway sa imong atupangan. Ug ayaw kuha ka nako ang imong balang Espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalikan ako ang kasadya sa imong kaluwasan. Ug padayon natin hikan ako ang mauyunong Espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngapil. Ug ang akong bapa magsangyaw sa imong kadaykanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo. Labi pang maghari kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sagasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa
Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya, gidala si Jesus sa Espiritus ngadto sa kamingawan, aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw, o kapatan kagabii, ug unya gigutom siya. Ang yawa miduol kaniya og miingon, "Kun anak ka sa Dios, imo ang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nagingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios." Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nagingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato, bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nagingon usab ang kasulatan, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug musimba kanako." Si Jesus mitubag, "Pahawa Satanas, ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuonan, ato nang gisaulog ang unang Domingo sa Kwarisma. Atong mahinumduman nga kining panahon sa Kwarisma, nagsugod katong pagsaulog nato sa Miyerkules di Badles. Siyempre, adlaw to sa Miyerkules. Kanami uban, "Padre, pwede ba nga kami makadawat sa og abo diya sa adlaw sa Huwebes or sa Biyernes?" Ingon ako ang tawag Miyerkules di Badles. So ato gindawaton ang abo sa atong mga agtang sa adlaw sa Miyerkules. Kay mauna ang sinugdanan sa gitawag nato nga panahon sa Kwarisma. Ug kana mga kaigsuonan na ay meaning kung ngano kita modawat og abo sa atong mga agtang. Kay kita gipahinumduman nga kinahanglan nga kita maginulsol sa atong mga sala. Gani ang ingon pa nato, repent and believe in the gospel. Ug unya ang lain nga version ni ana ang isulti sa pari sa pagbutang sa abo sa atong agtang, "Remember man that you are dust, and unto dust you shall return." So, gikinahanglan nga atong hinumdumon nga kita gihimo sa Ginoo o kita mga tao, unya humok kaayo nga kita makahimo og mga sala. O gikinahanglan nga maginulsol ta sa atong mga sala o mangayo ta sa grasya, ilabi na sa pagpasaylo sa atong mga sala gikan sa Ginoo. Aron kita usab mahimong takos sa atong pagpangandam alang sa kabanhawan sa Ginoo. Aron usab nga kita mahimong mga takos nga makadawat sa dako nga gasa sa Ginoo sa kaluwasan sa matag usa kanato mga kaigsuonan. So kung atong itandi mga kaigsuonan ang atong liturya karong Domingguha, first Sunday of Lent, ngadto sa miaging Sunday, miaging Domingo, din atong gisaulog ang ikawalo nga Domingo sulod sa tuig o gitawag usab nato nga ordinaryo nga panahon, makaingon ta nga daghan kaayo ang kalaian mga kaigsuonan, no? Kay kung tan-awon nato ang atong altar karon, no? Makita nato nga violet ang atong liturgical color katong miaging Domingo, kay green pa man ang atong liturgical color.
Unya nagbutang usab kita mga buwak dinhi sa atong altar. Apan karon ang makita ra nato mga tanom, ug naay mga sanga, unya naay mga dahon nga laya na, no? Kay mao kini ang timailhan sa atong gisaulog nga kwarisma, mga kaigsuonan. Ang kwarisma mao ang 40 días nga pagpangandam nato sa kabanhawan sa atong Ginoo. Ang kwarisma mao ang 40 días nga atong panaw gikan sa kwarisma padung ngadto sa gitawag natong panahon sa kabanhawan sa atong Ginoo. Ang kwarisma mao ang 40 días diin kita mangandam sa atong kaugalingon alang sa kabanhawan sa atong Ginoo, mga kaigsuonan. Tingali moingon ang uban ninyo nga nganong kung atong iphon gikan sa March 1 until April 16. Kay April 16 man ang Easter Sunday, ang atong maihap murag 47 o 48 ka días, no? So, ang gusto pasabot nga mga kaigsunan ay mga adlaw nga dili nato i-apil sa pag-ihap sa 40 días nga atong pagpangandam sa kabanhawan sa atong Ginoo. So, apil na di ang mga Sundays of the season of Lent. And for your information, we have 6 Sundays in the season of Lent. The 6th is what we call the Palm Sunday, ang Domingo sa Lukay, no? So ang maihap ra nato gyud mga kaigsunan 40 días. So mao kana ang atong pagpangandam alang sa kabanhawan sa atong Ginoo. Unya, ang atong simbahan mga kaigsunan kanunay nagpahinumdom kanato nga sa panahon sa Kwarisma gikinahanglan nga naatay buhaton. Ilabi na ang pagpangayo natong pasaylo sa atong mga sala, usa na ang lain pa nga atong buhaton nga unta kita magpenitensya, no? Because this is the season wherein we have to do penances. Right from the very beginning, sa pagsaulog pa lang nato sa Miyerkules de Badles, we are already being reminded that we have to do penance. And sa Ebanghelyo nga atong gibasa katong miaging Miyerkules, atong nadungog atong Ginoong Jesucristo nga ingon niya kinahanglan magpuasa, kinahanglan nga mahatag og tabang adto sa nanginahanglan, gikinahanglan nga ikaw magampo. So kining tulo nga atong gitawag nga acts of piety of the Jews, nga ato usab nga gihimo nga tradisyon na nato sa atong simbahang Katoliko, kini usab ang atong buhaton sa panahon sa Kwarisma. Although we can also do other sacrifices during the season of Lent. But my dear brothers and sisters, our concentration should be in our doing of penances. Nganong buhaton man nato ni? Because we would like to be one with the sacrifices in the sufferings of our Lord Jesus Christ. Because this is also the season diin atong ipamalandungan ang kasakit, ang kamatayon, ug ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Of course, iya kining gibuhat tungod sa iyang dakong pagigugma sa matag usa kanato. O pinaagi sa iyang kasakit, sa iyang kamatayon, o sa iyang pagkabanhaw, kita usab gitagaan og gasa sa kaluwasan. Ngayon pa nako, the greatest gift that God has given to each and every one of us, my dear brothers and sisters. That's why, tungod sa dakong pagigugma sa Ginoo, ikinahanglan nga naatay buhaton, no? Isip atong pagpasalamat usab kaniya, no? Sa iyang pagigugma, sa iya kaluwasan nga iyang gihatag, kinahanglan nga kita usab naay buhaton. Mao na nga naatay penitensya, naatay pagsakripisyo, ug usab pagpangayo sa pasaylo sa atong mga sala. So, kung atong tanawon mga kaigsunan, this is indeed a holy season. This is a sacred season nga pinaagi usab sa mga gisulti sa atong simbahan nga buhaton nato kita usab mahimong mga balaan. Mao na mga kaigsunan, kung atong mamatikdan, no, sa panahon sa Kwarisma daghan usab og mga pagsuway, dagag tentasyon nga atong tawgon. Nga mausab ang nadungog nato sa atong Ebanghelyo karong Domingguha ug usab sa atong una nga basahon nga gikan sa Book of Genesis. Nindot nga gipahinumduman ta sa atong simbahan, no, may tungod sa gitawag nato nga temptation. Because this season of Lent, we would indeed be tempted. We would be encountering difficulties. Ngano man ang mga kaigsunan? Of course, naa ang yawa. Kay ang yawa man God, dili niya gusto nga kita mahimong haduol sa Ginoo, mahimong balaan. Mao na nga siya
mangita usab og paagi nga kita malayo sa Ginoo. Pero hinumdum mo nato mga kaigsuonan, nga gitawag nato nga tentasyon o tintal o pagsuway nga gikan sa yawa is not a sin. We have to differentiate between sin and temptation, no? Sin is, you you are being tested, no? Unya ang yawa murag naa siya ipakita nimo nga maayo. Unya kun mugibin ka sa iyang gipakita, kun mugibin ka sa iyang hihatag diya kanimo, mao nay higayon nga makasala ka, no? Sama sa atong nadungog sa unang basahon, ang atong unang mga ginikanan na ang bitin. Of course, ang bitin mao man na ang naong sa yawa, no? Unya gitintal si Eva. Giingnan siya kung kauno ni nimo, mahimo kang sama sa Ginoo. Unsay gihimo niya? Iyang gidawat, no? Iyang gipaminawon, iyang gisunod, no? Ang bitin. O iya usab gitintal ang iyang bana o misunod usab ang iyang bana. So mao to nakasala sila, no? So mao to'y sala. Sa atong ebanghelyo nadungog nato atong Ginoo nga siya usab gitintal sa yawa, but he did not give in to the test of the evil one, no? He was trying to do what is better. He was trying to follow the will of God. So that's why wala siya nakasala batok sa iyang amahan. So, mao na mga kaigsunan ang gitawag nato nga sala. If you give in to the test of the evil one, then you will indeed commit sin, no? And that sin is pagsupak, no, sa kabubuton sa Ginoo. Sa atong kinabuhi sa matag adlaw, ato man ang ma-experience mga kaigsuonan, no? Sama pananglit sa adlaw sa Domingo, karong panahon sa Kwaresma, unta makasimba ta matag Domingo. Apan ay mga gayon bitaw nga ma-experience nato ang murabag gitapo lang atong lawas, maguna-una ta dagatong buhaton, no? Maglaba, maglimpyo sa atong balay, and other many things. Unya makauna-una ka, unsa ka dili na lang kumusimba, no? Pero makaamgo kang karong adlaw Domingo man alang maunta ni sa Ginoo, musimba ko. Nya nisimba ka. Anang inagigayon na mga kaigsunan, wala ka nakasala, no? Apan kung ikaw wala ka misimba, kay gipaminaw nimo imong kagalingon, diha ka makasala, batok sa Ginoo. Kay gisupak man nimo ang Ginoo. So ang pagpaminaw sa tong kagalingon, pagpaminaw sa kalibutan, pagpaminaw sa tong palibot instead of listening to God. That is what we call sin. And indeed by our sins, we are being drawn away from God. So mga kaigsunan, unsa may buhaton nato, kinahanglan nga mag-ampo ta. That's why atong simbahan, magsulti kanoy nato, pag-ampo mo, no? Panahon sa Kwaresma. Kinahanglan magpuasa ta, kinahanglan mutabang ta ngadto sa mga nanginahanglan, because these things are the greater ones. If you give in to yourself, if you give in to the world, these are the lesser ones. That's why committing sins would also be following the lesser ones rather than the greater ones. Mao na gikinahanglan gyud nga maminaw ta sa Ginoo. Kinahanglan nga magampo ta sa Ginoo aron tagaan ta niya og grasya. Pinaagi sa grasya sa Dios kita malayo sa mga sala. Mao na mga kaigsunan, unta karong panahon sa Kwaresma, lig-unon nato ang atong pag-ampo ug buhaton nato ang angay natong buhaton aron nga malayo ta sa mga sala. Kay diha lang sa paglayo nato sa sala, kita mahimong takos og angay sa gasa nga gihatag sa Ginoo kanato, mao ang gasa sa kaluwasan. Pinaagi sa iyang kasakit, sa iyang kamatayon, o sa iyang pagkabanhaw. Amen. O atong ipadayag atong pagtuo, nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa dalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus nga matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan,
nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, pasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong makagagahom nga amahan, aron dili kita madaog sa mga pagsulay, aron makita nato ang iyang kabubuton alang kanato. Ug kita muingon ang atong tubag, Ginoo, luwasa kami sa imong gugma. Alang sa atong simbahan ug sa mga pangulo niini nga ang ilang pagpangalagad maoy panag-ingnan sa katawhan aron magpabilin kini nga lig-on bisan taliwala sa daghang mga paghulga ug buot mo bahin-bahin sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami sa imong gugma. Alang sa mga tao nga naa sa kagamhanan, nga dili nila abusuhan ang ilang gahom sa pagpangulo, kundili moalagad sila sa tumang kamatinud-anon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami sa imong gugma. Alang niining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, mamahimo unta ang matagagmayng Kristohanong katilingban nga instrumento sa pagpalig-on sa pagsalig sa Dios ngadto sa mga magtutuo nga nagduha-duha sa ilang pagtuo tungod sa daghang pagsulay nga miharong kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami sa imong gugma. Alang sa mga masakiton, ilabi na ang nagtan-aw niining ato misa sa telebisyon o kadtong gitintal sa pagbiya sa ilang pagtuo sa Dios tungod sa ilang kahimtang, magpadayon unta sila sa pagdangop sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami sa imong gugma. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami sa imong gugma. Alang sa ato mga igsuong nangamatay, nga pasayloon sila sa sala, o paambiton sa kinabuhing dayon, uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami sa imong gugma. May gugmaong Dios, liguna kami kanunay. Ayaw itugot nga magapos kami sa mga butang ug tinguha nga alang lamang sa among kaugalingon. Tudloi kami sa tiunay nga pagigugma sa uban, pinaagi ni Kristo, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Are you Lord God of all creation? Thanks to your goodness, this bread we offer, bread of the earth, worth of our hands. It will become the bread of life.
Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad nining mga gasa. Pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw, sa paglikay niya sa pagkaon nga yutanon, gisantos niya ang balansayon sa puasa. O sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo ka namo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan. Aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko. Makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala na'y katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayuno nga pag-awit. Santos gayod ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga imayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan, dias kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ang lahong ugaling maya, angkot sa kapunan, angkot sa Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig suonay. Peace be with you, peace be with you. Peace to one and all. Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Dili paangay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang o mga ayo.
magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom, ug nakaligon sa among pagigugma. Itugot nga makatununta kami sa pagpangandoy gayud kaniya, ang buhi ug matuod nga kalanon. Ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton kitang tanan, langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtod sa pailob, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga sakit na iusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatud kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, TV crew, kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Celso Magbanwa Jr., uban sa ilang mga seminarista. Choir, Kantasugbo Choral. Pilgrims, Mother Perpetual Help, Naga Chapter led by Elpidia Tapang. World Apostolate of Fatima from Basak, Mandaue, led by Bonnie and Sally Pipito. Offerers, APC Anon Atega and Tess Macias. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will be away who walks with you. You will be always within my hand. Take your hand and you will know
buhi